Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw Sir Kay ug kaninyo pod mga kaistorya. Ako day si Glenn. 32 anyos na ko karon. Gusto lang na akong idalit sa inyo ha ang ako ang kasinatian sa dihang nagbatanon pa lang ko. Panahon kini nga kusog pa kaayo ang mga computer shop didto sa amoa nga dapit. Nagdako gyud ko sa syudad Sir Kay ug pastime nako ang magtambayan sa computer shop. Didto ko makakitagalipay samot na nga aduna ko'y gikahiligang dula nga anaa sa online. Saksi gyud ko Sir Kay sa kausaban ug sa dagan sa panahon nga uso pa ang magadtuan ug mga computer shop kaniadto. Binuhatan yun kini nga dili lang kay ako ang nagabuhat, apil na pod ang ako asad nga mga kababata. Panahon kini nga makadungog pa og extend o di ba kaha open time kung adunay mo gamit sa computer. Panahon nga sadya pa kaayo ang mga kompyuteran tungod sa mga sabaan ug sa mga makalingaw nga pangdulaon. Ang uban siguro nga naminaw diriya makarelate sa ako ang panahon. Kay karon bihira na lang ang muadtog mga computer shop tungod sa padayong pag-usbong sa mga makabag-ong teknolohiya. Apan na naagi mga panahon na wala sa gyud nako damha nga moabot og masulayan di ay nako. Bisan tuod nga nataw nako sa nagkamodernong panahon, aduna gyoy mga kaagi nga dili gyud pud maesplika. Kay bisan ang sensya, wala pud makatubag niini maski makahimo sa pagsulbad. Ug aron inyuhang masabdan ang ako ang kaagi, diri nako sugdan ang akong istorya. Kasagaran mga kaistorya, anhina sa alas 10 sa gabi ang oras nga magdulaan ko ngadto sa computer shop, ang com shop, kung asa ko nga nasuki ug asa pud ko magtambayan. Anaar kini sa may highway ug duol ra pud kini sa amo ang Pinoy-anan. Aning panahon na, kung dili gali ko makit-an sa amoa, panigurado, anaagid ko ana sa computer shop, puong pa sa ako ang mama. Wala sa gyud plano silang mama ug papa Sir Kay nga palitan mi og personal nga computer. Kay ingon sila, nga kalas daw kaayo kini sa kuryente ug usa pasad, basin mao niya hinungdan nga dili na mi manglihok sa amo ang mga buluhaton. Pila na gyud kahigayon, nga mihangyo mi ato uban sa ako ang igsuon, kabahin sa magpa-sit up nta mi computer. Apan nagdumili gid silang papa, kay mas unahon sa lagi daw ang pagtigom kaysa masayang lang ang kwarta. Mga naa pa ko sa edad nga 19, dihang nahitabo kini ang kabahin sa ako ang ipaambit nga istorya. Medyo kaya pa nako atong panahon na nga mulahutag taas-taas nga oras kung magbabad ko sa online. Usahay, maabdan pagali ko og kadlawon makahuman lang sa ako ang gisundan nga dula. Wala sa jud ko'y kahadlok, kay lagi anaa naman pud ko sa sakto nga edad. Ang com shop nga ako ang gitambayan, kay may pagkangit-ngit kinig aura kung mutungtong na ang oras sa kagabhion. Palungon sa attendant ang ubang mga suga, ug wala na po'y mga bata nga pasudlon kung moabot na gali ang oras alas 10. Naayo sa kagabi Sir Kay nga gadulo ko ato humag panglaba sa ako ang mga sinina ug sa ako apod nga pantalon. Humag panghalay, miadto na dayon ko sa computer shop kay wala pa man sad ko makabatig kaduka. Mga anaa to sa alas 11 sa gabi dihang misulod ko ug mingaw na kaayo atong higayon na. Sa com shop di ay Sir Kay, aduna di ay ko'y paborito nga pwesto kung asa ko ngadto magdulaan. Ang pwesto nga nagatubang didto dapit sa may bongbong nga bildo. Ang tumong nako nga kun ngano adto gid ko magpwestuhan kay aron akong makita ang mga tawo nga moagi didto sa may gawas. Ang maong bildo anaa kini gamay nga siwang ug wala kini mataptapi sa poster nga naka-display sa mao nga com shop. Sa akong pagdula tong higayuna, nakabantay ko nga adunay magsigi og lantaw kanako. Didto kini maglantawan sa may parte sa siwang nga ako ang giingon. Dili kini nako tan-awon kay malinga ko ato sa ako ang gidula. Apan kun ako unang ipahunong ang ako ang karakter,
mawala ra dayon ang mga mata nga maglantawan nako didto ah. Didto mura na gyud kog nawerduhan kay tagatan-aw nako sa monitor ana agi mga mata nga magsigi og tutok kanako. Tan-aw nako, dugay pud kini nga maglantawan unya magsigi lang kinig tan-aw nga walay pangurap sa iyahang mga mata. Gikiberbalikat lang to nako kay basin tawo ra kadto unya nang tripping lang didto sa may gawas. Pero kadugayan, nakabati na hinuon ko nga murag nilain na ang ako ang paminaw kay magsigil lang kini og lutok kanako. Paglabay sa pila ka mga dula, mitan-aw ko ato sa ako ang cellphone ug kita nako nga nag-miss call di ay si mama sa ako ah. Dusi na ka miss calls ang nakatatak sa ako ang phone screen. Tanaw po nako, mag-alas 2 naman di ay sa kadlawon ug wala lang gito nako na matyagi kay nalingaw ko pag-ayo sa ako ang gidula. Kalit lang, mipakita na sad sa ako ang mga mata nga midungaw didto sa may siwang. Ug atong orasa, kita na gito nako nga misiga na pag-ayo ang mga mata nga naglantawan sa ako ang nahimutangan. Dito gid nako nakita nga murag suko na kinig tinanawan unya murag kining nagtutok nga paundangon ako sa ako ang gibuhat. Dili man unta to si mama nako pero nganong ingon nato siya nga makadalag tutok sa ako Nakapangutana na lang hinuon ko nga konsekinsa kaha siya. Napabalikwas ko sa ako ang gilingkuran o gilugod pa nako akong mga mata kay gutuo ko nga basin na malikmata lang ko. Kalit lang, nawala na pud ngadto ang mga mata nga naglantawan kanako. Didto, nakadesisyon ko nga mulag out na lang ko kay lawom naman pud ang kagabhion. Napagtanto nako nga husto na siguro to ang ako ang gidula kay may aksyon na pud uglain ang ako ang pamati. Unya aduna sad ko'y mga makita nga wala nako mahisabdi. Mibarog ko sa akong gilingkuran, unya mibayad na dayon ko ato sa counter. May gawas ko sa computer shop nga nakapanghuyatid ko kay nakabati na sad kong kaduka. Dihang palakaw na ko pauli, nakabantay ko nga murag ana ay nagsigi ug sunod ka nako. Naana pud to akong pamati nga murag ana ay galantaw o anaa na say gatutok. Dili na ko matino kung asa kini galantaw ug asa pud kini nagikan. Pero duda nako, anaa lang yun kini nga nagsunod didto sa may likuran nga dapit. Hinay-hinay lang yun kong naglakaw hangtod sa nakaabot nako didto sa may amuan nga gate. Naniid ko ug kun anaa bagyo'y nagsunod ka nako. Wala gyud ko masayop mga kaistorya kay dihang paglingi nako. Adunay usa ka figura sa babayi ang nipakita kanako. Sa ako ang tan-aw, nakasayal ang mao nga babayi ug nakasuot kini og pangkinaraan nga estilo sa panamit. Duda nako, murag anaa kini sa pang 70s o pang 80s ang iyahang sinuloban. Taod-taod, mikalit lang kinig pangamay sa ako ug murag mimando ang iyahang mga kamot nga pasudlon nako ato sa amoa. Dito gid ako nakumpirma nga pang sinauna gyud ay ang gisuot sa maong babayi kay naklaro na gyud nako ang iyahang gipanuot hasta ang iyahang hulagway. Mikalit og kahayag ang iyahang aura, sabay hatag og pahiyom nga katan-aw paingon kanako. Sa akong gibarugan, may aksyon na kong pangurog ato kay wala ko'y alamag nga konsekinsa ang kadtong babayhana. Namarog ako mga balahibo kay kita pa man ako nga ang tiil sa mao nga babayi wala naman di ay kini magtugkad didto sa yuta nga iyahang gipwistuhan. Galutaw kini siya ug kita nako nga naghinay-hinay kini nga nagpaingon kanako. Tungod sa ako ang nakita, dali ko nga misulod sa amoa ug nagtrangka gidayon ko sa amoa nga gate. Bilingi pa ko ato ug gili-ili gito na kog balik kay basin na malikmata na pud ko atong higayon na. Tingala ko nga nawala lang kinig kalit ug namingaw ra dayon ang sa may gawas sa amo. Gihapuhap gyud nako ako mga mata kay basin bunga na to sa ako ang gibati pod nga kaduka. Misulod na dayon ko sa amo ang balay ug ana gihapon ko'y katingala tungod atong akong nakita sa may gawas. Misaka dayon ko sa ako ang kwarto ug galukob gyud dayon ko ato sa ako ang gamit-gamit nga habol. Nakabati na hinuon kog hadlok kay wala gyud mawala sa ako ang hunahuna ang kadtong babayi nga galutaw kaganiha. Napagtanto nako, basi nadaot na siguro akong pananaw tungod sa gipangdulaan nako sa online.
Pero katingalahan lang yun, nga kun ngano na nga may kini sa ako Duda nako, siya po tingali to ang maglantawan kanako didto sa may siwang sa comshop. Si kinsa kaha siya? Gahigda kong naglukob sa ako ang habol o gikumbinsin ako ang kagalingon nga namalikmata lang yun siguro ko. Kalit lang, mitingog ang ako ang pultahan o miaksyon na pud kong pangulba tungod sa ako ang nadunggan. Paminaw na ako. Kusog kaayo ang mga tunob sa tiil o nagpadulong kini sa ako ang gihigdaan. Perte na kong kulba Sir K, dihang kalit lang nga si Mama raman di ay kadto ang misusi sa ako ang kwarto. Gitanaw da ni Mama o kung nakapauli na ba daw kuno ko. Atong rasa, murag yun og malagpot ang ako ang kalag, dihang nakita to nako nga si Mama ang anaad to. Unya nakaputi pag yun kinisig si Nina. Tingala po si Mama nga kun ngano og naunsa po daw kuno ko. Tingala sad siya nga kun ngano gipaningot daw kog pag-ayo. Medyo nahimasmasan ang ko ang kahadlok ug pilit na kong gikalma ang ako ang kagalingon dihang nakita to nako si Mama. Pagkahuman namong istorya, natulog na dayon ko kay may aksyon ni gyud og piyong ang ako apod nga mga mata. Fast forward, pila ka gabi o kadlawon nga ingon ato ang ako ang masinating senaryo Sir K. Ingon ato gyud akong mabatian basta madugayan ko sa ako ang pagpauli gikan sa computer shop. Anaa gihapon ang magtanawan kanako didto sa may siwang sa maong comshop. Unya anaa gihapon ang pamati nga murag na ay magsunod nako inigtimputing pauli na. Dili gyud malikayan nga manghilakbot ko basta mosulod nako sa amoa. Kay masagi gyud sa akong nahuna ang kabahin atong sa babayi nga naglutaw sa hangin pagkami agi. Magpanglingi gyud ko sa palibot kay basin mo kalit lang unya kining pakita o moabot lang kalit sa ako ang atubangan. Anaa gihapon sa akong nahuna ang pangutana nga si kinsa gyud kaha ang kadto nga babayhana. Sa akong kakuryoso, ana atoy usa ka gabi nga gituyo gyud nako nga moinom ko og daghan kaayo nga kape. Kay ang rason para makadugay ko sa ako ang pagpauli kay total Sabado man pud inig kaugma ni ana unya wala pud mi klase. Plano nako nga magbinuntagay ko og dula adto sa suki nako nga computer shop. Pero pagkagabi ni ana gipasidan-an di ay kudaan ni Mama nga manglakaw daw miinig kabuntag ni ana uban sa amo ang papa. Plano di ay ni Papa nga mobisita daw mi didto sa ilaha nga probinsya. Kunya kay naatlan pod nga holiday sa umaabot nga Lunes, walay trabaho si Papa o wala sad mi eskwela. Mao na ka desisyon si Papa nga muduaw daw mi didto sa ilahang napit. Unang higayon pod to namo nga ingon ato si Papa mohagad og pauli sa ilaha. Kay kasagaran, sugad pagkabata, dili kayo ingon mi nga pauban niya tungod sa kalayo sa ilahang lugar. Si Papa namo Sir K, wala day ay siya ginikanan kay gamay pa lang ko, namatay na ang ako ang lulo hasta pod ang ako ang lula. Maong bihira lang nga mo pauli si Papa, kay mingawon lang daw siya ug mabalik ang tanan niyang mga kaagi kung makita niya ang ilaha nga balay. Ang kaliwat nila ni Papa, dili kaayo na mosuod tungod pod kay tagsarami magkita ay. Maski mga tiyo o tiya, apil na ang amuang mga igagaw, wala gyud mi makakita maski makaila pod sa ilaha. Balik sa amua, klaro na to ang amuang sabot, ang kabahin sa amuang lakaw inig kaugma. Apan plano po nako nga dili gyud ko muuban ato sa ilaha. Gusto nako nga magpabilin ra kay kahibalo ko laay kaayo basta probinsya na ang hisgutan. Usasad sa ako ang gikagulan nga mabiyaan unya ang ako ang mission ug sa event nga ipahigayon sa gidulaan nako sa online. Tando-tando lang ko sa sabot nilang mama, pero ang tinuod wala gyud ko interest nga mukuyog ato sa ilaha. Magpasakit-sakit kunuhay ko unya mo ingon ko nga naami project nga pagabuhaton para lang gyud ko nga makalusot. Gibuoton nako ang mga plano para mahibilin ko unya free ra kay ko nga makaadtog comshop kung kanus-an ako nga gustuhon. Alas 11 na to sa gabi humag-inom na ko sa gikutaw nga kape, mitakas ko ato sa amua ug miadto na sad ko sa computer shop. Dula na pud sa akong nakahiligang online game, unya kampantira ko ato nga nakahinanok na silang mama sa ilang pagkatulog. Didto,
Milawom na pod ang kagabihon ug gapadayon lang gihapon ko sa ako ang gidula sa online. Kalit lang, anaa na pod ang kadtong mga mata nga magsigig lantaw sa ako didto sa may siwang sa comshop. Atong orasa, anaa gyud ko'y kaisog nga gawason to aron masuta nako nga kung si kinsa gyud ang maglantawan kanako. Dili na gyud siguro tumalik mata kay nakalad-o kog daghan kaayong kape ug ubay-ubay sa gyud to ang ako ang nainom. Gigawas dayon to nako pero nawala lang kini dihang giadto na nako ang dapit. Gipangita pa kini nako sa unahan apan wala gyud bakas ngadto maski anino sa tawo ang ako ang nakita. Taod-taod, mikalitlag kabugnaw ang palibot ug mihuyop pod ang bugnaw kaayo nga hangin. Tan-aw nako sa unahan na ay mipakita na sad kanako nga parihas ra gihapon atong pagkamiagi. Nangamay na sad kini sa ako pero atong higayuna, isog na kaayo kinig tin-awan kanako. Galakaw kini pag-una, apan kalit lang, miisa na sad ang tibuok lawas niya, hangtod sa militaw na ang iyahang tibuok kalawasan. Gilugod na ako mga mata, ug ato orasa, wala na gid siguro ko ato na malikmata. Tinuod na gid to ang ako ang mga nakita, ug nagpaingon na sad kini sa dapit kun asa ko nagbarog. Sa akong kahadlok, midagan yun ko ato pag-ayo dayon pauli na ngadto sa amuang nga balay. Talawan akong talawan, basta ang ako lang nga makauli na dayon ko ug makasulod na sad sa amua. Sa akong tan-aw, hadlok kaayog panagway ang maong babayi ug suko kaayo kini nga milantaw sa ako dihang nakalingi ko pagbalik. Sa akong pangidaron, wala yun ko makatuo nga pakitaan pa daay ko og ingon ato. Dito pasad ko nakaingon nga tinuod yun di ay ang mga pakita ug mga paramdam sa palibot. Pero naglibog yun ko Sir Kay nga kung ngano sa ako kini nagpakita. Sa akong edad, dapat dili na unta ko mutuo pero wala lang yun ko magdahom nga ipasuway po daay kadto sa ako Dihang nakaabot na ko sa amo natingala si mama nga kung ngano sayo daw kaayo ko nga nakamata. Nagpasumangil na lang ko nga nakamata ko tungod sa ka-excited sa amo ang lakaw pero ang tinuod wala pa gyud ko'y tulog ug bag-uhay lang ko naabot gikan sa comshop. Pagtan-aw na ko sa orasan, mag-alas 3 naman daay kadto sa kadlawon. Gimata na lang gyud hinuon si mama ug gipukaw na lang po niya atong orasa si papa. Nagprepara na lang sila para sa amo ang pagbiyahe unya. Alkansi kayo ko atong kadlaw na kay sila nakatulog na unya ako wala pa gyud. Misulod ko sa ako ang kwarto ug naghunahon ako sa ako ang gusto ug sa ako ang giplano. Murag malabo ang ako ang pasakit-sakit nga drama kay nakita naman ko ato ni mama nga nakabarug samtang ni pauli. Usapod sa ako ang gikahadlukan kay kun ugali dili ko muuban basin hamukon unya ko sa katong babayi nga mipakita na ako didto sa may gawas. Gustuhon unta nako nga magpabilin ko pero kadit lang nga mihilom ang palibot unya nakadungog ko nga murag anaay gatuktok didto sa may bintana sa ako ang kwarto. Aninaw nako bisan dili klaro ug nakasarado ang ako ang bintana pero kita gito nako ang sayal sa pangsinauna nga babay. Misiga ang ako mga mata ug nangulba ko pag-ayo tungod sa ako ang mga nakita. Wala na gid ko kaaganta dihang mituktok na sad kinig balik unya mikaripas na ko pagawas ako ang kwarto kay nang limbawt og pag-ayo ako mga balahibo. Nakasyaok ko sa akong kakurat ug nagkalamba-lamba ko samtang nagpaingon dito sa amo ang sala. Nangutana pa akong isa ka igsuon nga kun ngano og naunsa po daw ko nga muram daw kong nakakitag ungo. Isip ka magwangag edad, dili ko dapat magpakitag kahadlok Sir Kay kay basin ako pa hinoy-hinungdan nga mga hadlok na hinuon ang ako ang mga manghod. Ako pa'y malintikan ni mama kung mahibaw-an niya nga ako'y nagpasimuno sa mga hadlok-hadlok sa amoa. Gipilit na kong kalma ang kong kaugalingon tungod sa ako ang gibati nga kahadlok. O didto, gipangutana gyudayon ko ni papa. Mingon pa si papa nga dili daw kapasar niya ang ako ang pagdrama-drama kay basi nangita ra daw kog paagi nga dili ko makauban sa ilaha. Sa tinuod lang, kaubanon na gyud ko nilang papa Sir Kay kay pangagpas nako ug kun manglakaw na sila unya mahibilin ko. Pakitaan na pud unya kog balik sa kadtong galutaw nga babayi. Dili ko makaako kay basin unsa unyay buhaton niya sa ako
Mikuha gidayon ko sa ako mga sinina ug nagpauban ko sa ako ang manghod didto sa ako ang kwarto. Nagpasumangin na lang ko nga na ako ihatag sa iyaha para dili kaayo ko ato mahadlok. May kanaog na dayon mi ug gapaabot lang mi kang papa sa iyahang go signal ug kun manglakaw na mi. Samtang galingkod ko, daghan ang midagan sa ako ang utok. Mga pangutana nga kun ngano gipasulay ko og mga ingon ato. Ngano sa ako arsad kini nagparamdam ug ngano sa ako arsad kini nagpakita. Unya kay wala man gyud ko'y tulog ato. Plano nako nga mamawi na lang kog tulog inig adto sa biyahe kay mihupas ng epekto sa kape. Unya sagol-sagol na sad ang anaas ako ang utok ug sa ako ang hunahuna. Nikalma ra gyud ko ato hangtod sa nakasakay na migsakyanan unya migikan mi ato sa amua pasado alas 4 na to sa kadlawon. Sa biyahe, nakabati ko kaduka unya napawong gid ako ang pananaw kay dili na makaya ang kapoy. Paabot na lang ko ato nga moabot na unya mi ngadto sa amua nga abutan. Mas maayong makatulog ko aron na ako'y kusog inig kaabot na ako ngadto sa ilaha ni papa. Tunga-tunga to sa ako ang pagkatulog. Dihang nakabantay ko nga adunay gasigi og tawag sa ako adiayng pangalan. Nagpalingi ko sa ako ang damgo ug gilantaw nako ang tanang malingian nga dapit. Sa may bandang tuo, didto nako nakita ang gadtong babayi nga may pakita sa ako. Bisan paglikayan ako kinig pagtan-aw, makaatubang gyud gihapon ko ato sa iyaha. Pero atong higayuna, lahi na ang panagway ni ini unya maamo na kaayo og hulagway. Gapahiyom pa kini ug inanay kining miduol nga naglakaw paingon sa ako ang nahimutangan. Galit lang, mipaduol kini kanako ug namulong sa ako ang may dungganan ug miingon, "Main lang gali, kay miuban ka nilang mama ug papa nimo." Bugnaw kay kinig tingog Sir Kay hangtod sa mipalayo na ang baba sa maong babay. Nagpabilin pa kinig nindot tapod nga pahiyom, sabay talikod ug wala na kini milingi. Gusto na ko untang pangutan-on nga kung si kinsa siya Sir Kay. Apan sa sige na kugukod, inanay pod kini nga mipalayo ug dili na ninako maapasan pa. Dito na ulian ko sa akong ulirat, dihang nasubsob ako ang naong ngadto sa bag nga ako ang gidaladala. Nakabreak day kalit amo ang gisakyan ug nakamata ko ato sa ako ang paghahinanok kog tulog. Nakapanglugod ko sa ako mga mata ug siguro nako nga naagid ko sa ako ang tinuod nga ulirat. Medyo duka pagid akong paminaw pero wala na lang to nako giinda kay nabalik sa akong nahuna ang pagpakita sa maong babayi sa ako ang damgo. Fast forward, mao to gapadayon lang gihapon sa pagmaniho ang among gisakyan nga bus ug kami gapaabot lang gid mi ato kung kanus-a maabot sa amo ang destinasyon. Naabot ra gid mi sa kadugayan ug halos unom gyud ka oras ang gigugol sa pagbiyahe paingon ngadto sa probinsya nilang papa. Dito na pagtanto nako, mao po di ay nga tagsara magulian si papa. Kay sarang layo po di ay unya manakit na lang ang imuhang sampot sa sige ni ining lining kuray sa sakyanan. Pag-abot na namo, ana ang migisak-an nga balay ug akong nahibaw-an nga balay naman di kadto nga gipanag-iya nilang papa sa una. Karaan na kay kinig porma ug pang old style jud kaayo kini og mga disenyo. Dito nakasalamuha namo ang igsuon ni papa ug uban pa sa amo ang mga paryente. Lipay kaay sila kay nakabisita daw mi ug uban pa gyud mi tanan nga pamilya. Nagstorya silang papa uban sa amo ang mga iyaan unya nahibaw-an pud namo nga na-timing daw ang amo ang pagpauli kay birthday po daw sa amo ang lula nga mama gyud mismo ni papa. Dito nagplano sila nga magsalo-salo o maghikay sila gagmay. Pahinungod ko no sa adlaw na tawhan ni lula. Nagpapalit si papa og mga parahikay ug para kaon po daw namo. Giandam po ni tiyo ang amo ang kwarto nga para katulgan og kahigdaan namo inig kagabi. Sa akong pag-aninaw sa palibot, makita gyud sa kurti sa balay Sir Kay ang pagkakaraan ni ini nga lahi ra gyud sa nakasanayan na ako makita nga balay. Pero pasalamat gihapon ko kay gipasulay mi kung unsa di ay ang mabatian kung makapuyo sa pangsinauna nga panimalay. Ang balay nilang papa, gimintinar lang di ay kiniglimpyo kay usahay anhi po di ay nila patulgon ang uban nga mga kaliwat nila kung bisita sa ilaha. Manghagid kay ko ato sa balay samtang gilibot pa kinina ko sa laing dapit.
Bugnaw ang palibot ug makita pagyud ang mga karaan niini nga mga gamit. Mas na-appreciate hinuon ako Sir Kay ang makaluma nga mga disenyo kaysa sa pangmoderno nga mga sculpture. Makita sad sa sulod ang mga nagkadaiya lang nga mga butang nga sama sa makina nga karaan na kaayog porma. Lamisa nga tugas, apil na pud ang mga bangko nga hinimo sa lig-on nga karaan nga kahoy. Nakakita pud ko Sir Kay sa karaan nila nga mga aparador. Aduna say mga litrato nga nakadisplay sa mga bongbong sa mao nga balay. Kalit lang, ana ako'y nakita sa usa sa mga litrato nga nakapaskil didto sa may bongbong. Ug didto, napukaw ang ako ang atensyon sa usa ka tawo nga anaa sa mao nga imahe. Pamilyar sa ako ang imahe sa usa ka babayi ug paminaw nako, nakita na kini nako. Dihang mitan-aw pa ko sa ubang mga litrato, didto nako nakumpirmar nakakita na gyud ko ato niya. Sir Kay, siya kadto ang babayi nga may pakita ka nako sa may gawas sa computer shop. Wala ka pugni nga nanglimbawt ang ako ang mga balahibo. Nakaingon ko nga grabe hasta diri gisundan gihapon ko niya. Taod-taod, nakabati ko nga namugnaw ko ug naanasad ko ato sa ako ang pamati nga murag naay gatan-aw sa ako. Mikaripas ko paingon sa ubos ug miadto gidayon ko ato nila ni Papa. Dito nangutana na gidayon ko ni Papa nga kung si kinsa ang babayi ang anaa sa litrato sa may taas. Nahibulong pud si Papa tungod sa ako ang mga pangutana ug sa ako apod nga mga gipanulti. Giadto gidayon namo ni Papa ang taas aron daw matubag niya ang ako ang mga gipangutana. Sa pagsaka na mugbalik, dito gilantaw na ni Papa kung si kinsa daw ang ako ang gipasabot. Gitudlo gidayon ako ang babayi nga anaa sa maong litrato ug nakapangagho si Papa ato og lawom. Didto, mitubang na si Papa nga ang nakita daw nako si Lula daw kadto namo nga ang nanay umamaw gid daw niya mismo. Napasiga ko sa ako ang mga mata ug nakasulti ko kang Papa nga nagpakita kini sa ako didto sa may computer shop ug didto pud sa gawas sa amo ang balay. Siya pud kadto ang nagpakita didto sa may bintana sa akong kwarto, hinungdan nga nakasao ko pagkaganihang kadlawon. Misaysay ko kang Papa nga pila na kaadlaw ang milabay sa gunson na kini si Lula nga mipakita diri kanako. May istorya pud ko kang Papa na mihunghong kini sa ako ang damgo samtang nagsakay mi didto sa sakyanan kaganiha. Didto, nakita na gyud nako sa litrato ang gisuot ni Lula ug ang pamustura niini nga susama gyud dihang nakita nako didto sa may amo ang gawas. Miingon pa si Papa nga basin paagi daw to ni Lula para lang nga makauban gyud ko sa pagbisita namo sa probinsya. Usa pa pod, birthday po daw niya, mao nangita kinig paagi nga makapauli sad mi. Ang akong kahadlok Sir Kay, nahulipan kinig kalipay pero adunay kaguol gamay. Gustuhon unta nako nga makita si Lula apan kutob na lang diay kini siya sa pagparamdam sa ako. Miingon pa si Papa na kung magpakita daw si Lula sa ako agbalik, kumusta daw si Papa sa iyaha ug sultihan nga dili kini mabalaka kay okay daw kaayo siya. Nakita nako dito si Lula Sir Kay nga lipay kaayo kining panagway. Mibalos pud kog pahiyom kaniya ug didto nakasabot na gyud ko nga kun nganong may paramdam siya sa ako. Didto na pagtanto nako nga dili daay ko angay mahadlok kay si Lula rid ay kadto nako. Human sa panagtabi namo ni Papa, nanaog na dahil mi adto sa ubos ug gasalo-salo mi sa handa nga giandam para sa birthday sa amo ang Lula. Pagkaugma ni ana, nanagkot mi ato uban sa amo ang ubang mga kaliwat ug gasalo-salo na sad mi didto sa may balay nilang Papa. Siguro kun galantaw si Lula sa amo lipay kaayo yun siya kay bisan sa iyahang birthday, nagkatapo kay ming tanan ug nagkahimamat mi sa amo ang uban pa nga mga paryente o kaliwat. Gatuog yun ko ato pag-una nga laay kaayo ang probinsya nila ni Papa Sir Kay, pero baliktad man di ay ang ako ang mga nahibawan. Didto, nang laag mig mga sapa, mga kakahuyan ug nalingaw sad ko sa pagpamasol. Uban sa akong mga igagaw, lipay kaayo ko nga nakasulay ko ingon ato nga mga adventure. Nakalimtan yun nako ang ako ang pangsyudad nga mga binuhatan. Maski ang online games,
Wala usa ako ato manumbaling kay katupa ko nakasulay nga naa pa day masilingaw aside sa pagdula sa computer shop. Dali ra kayong adlaw basta naa kas lingaw-lingaw ug miabot na gyud ang adlaw nga mobalik na miadto sa syudad. Gustuhon man unta namo nga magpabilin pa adto pero dili man pwede kay anaa mi klase sa syudad ug si Papa pod anaa say trabaho nga gikinahanglasad nga asikasuhon. Bisaad mi nga puhon kun makabalik man gali. Taas-taaso na namo ang pag-istar adto sa ilahang lula ug suliton gyud namo ang sunod puhon nga pagbakasyon. Pagdayon na namong lakaw, nakita pa nako si Lula nga milantaw kini sa may bintana ug mikaway ko sa iyaha. Kahibalo ko nga anaara si Lula namo nga nagbantay sa amoa kanunay. Lipay kayo si Papa ug si Mama, apil na ako ang mga igsuon nga nakabakasyon mi bisan tuod sa mubura nga adlaw. Bibiya mi ato sa balay nilang Papa nga nindot kaayo ang amuang pamati. Nakatulog gid ko sa biyahe tungod sa kahago nako ug didto lipay kay ko nga nakakita ko kang Lula nga mipakita sad siya sa ako ang damgo. Tan-aw na ko sa dagway ni Lula, walay kabutangan ang iyahang kalipay, dihang miduaw daw mi sa ilaha nga balay. Dihang mi kanaog na mi sa amuang iskina, didto natingala ko Sir Kay nga kun ngano ana ay murag na usab sa may unahan. Natingala ko nga kun ngano murag na ay nausab sa may computer shop. Human og saka sa amo ang mga gamit, nag-ilis dayon ko ug miadto gidayon ko sa ako ang kaila nga silingan. Dihang nagkita mi, miingon siyag kalit sa ako nga ang account nako sa online wala di ay kuno niya malagin. Sa rason nga ang comshop atong pagkadomingo sa kadlawon, gidas magandaw kini og usa ka dako nga dump truck. Ang driver daw sa mao nga dump truck hubog kini nga nagmaneho ug didto kini mipaingon sa computer shop nga kung asa ko pirmi mag-istambayan. Daghan daw ang naangol tungod sa mao nga panghitabo ug napuruhan pagali ang attendant sa mao nga computer shop. Pasad sa ako ang amigo ug kun wala pa daw siya makauli, apil po daw unta siya sa mao nga disgrasya. May nalanggali kay giapas mo daw siya sa iyahang mama. Dito medyo nang hina ako ang mga tuhod ug namugnaw ko sa ako ang pamati pagkahibalo na ako sa nahitabo. Sa ato pa, kung wala pa ko mauban nilang Papa ug Mama, maapil unta day ko sa mao nga insidente. Kung wala pa ko hadluka ni Lula, malamang usa unta ko sa mga naangol sa mao nga dump truck. Nakahinuktok kog pila ka minuto Sir Kay tungod sa ako ang mga naamgo. Miduol ko ato sa comshop ug grabe na ko ginhawag lawom kay ang dapit kun asa ko maglingkuran didto sa gyud mismo misalpok ang dump truck nga gidriban sa hubog nga driver. Grabe akong pasalamat sa Ginoo kay kun dili pa tungod ni Lula malamang wala na unta di ay ko karon. Dako na akong pasalamat kang Lula ug mao gyud kadto ang hinungdan nga dili na gyud ko magpagabii kun moadto ko og computer shop. Kibalo ko nga gigiyahan gihapon ko ni Lula kay naluwas pa yun ko sa mao nga nahitabo. May istorya pod ko nila Mama ug Papa kabahin sa nahitabo sa comshop ug sa nabuhat ni Lula sa ako Ug dako kaayo nilang pasalamat kay naghuna-huna pa gyud in taon si Lula kuno nako maski wala na kini siya sa kalibutan. Sa katapusan, pormal na nga giguba ang maong comshop ug mibalhin na sila laing dapit tungod sa na-damage ug sa insidente nga nahitabo. Lipay pod kay ko kay sa kadugayan nakumbinsi ra pod namo si Papa na magpataod mi og internet unya magpalit pod daw siya og computer para namo. Nahuna-hunaan ni Papa na bahalag magdula mi og computer basta anhi lang daw mi sa amuha nga sulod. Pero gilimitahan ra pod mi ni Papa aron dili mi mag-abusar kuno sa paggamit. Tungod sa panghitabo, daghan gyud kog mga realization dili lang kay sa ako hasta pod ni Papa ug sa amo pod nga tibuok pamilya. Diri na lang kutob mga kaistorya ang ako ang madalit sa inyo nga kaagi. Pasensya na kung nataas-taasan nako ug salamat kaayo sa inyong pagbasa ug pagpaminaw. More stories to come sa inyong channel pod Sir Kay ug maayong adlaw kanatong tanan.